bisan suod kaayo ni Jesus si Lazaro, pero matod pas mga tao diri nganong wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Kay bao mo nganong wa siya mupugong sa kamatayon ni Lazaro? Ibaw mo wa barihata wa sa ko kay baw. Pero pwede natong bana-banaon unsa may hinungdan tungod kay gustong ipakita ni Jesus nga kining kamatayon dinhis kalibutan kanabang unang kamatayon inig human natug katao ang mosunod ana kamatayon man dili mupugong ang Ginoo ni ana. Muna ayaw gyud pagsigig question sa Ginoo nganong namatay imong bana, namatay imong uyab, namatay imong anak, namatay imong ginikanan, namatay ang imong estudyante, namatay ang imong pag-umangkon nga buutan, o kaha namatay ang pare. Ayaw na pag-question. Ayaw na pag-ingon Ginoo nganong wa man nimo pugni ang linog didto sa Turkey, nganong wa man kakapugong sa storm surge sa Tacloban, wa man kakapugong sa tsunami didto sa Japan, wa man kakapugong sa linog nga milusno didto sa Bohol daghan kay simbahan. Ayaw na. Kay ang Ginoo dili mo pugong anang unang kamatayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mamatay ragyod ka. Di na pugnan sa Ginoo, mamatay ra ka. Pero ang Ginoo mihilak pagkakita niya ng mga tao naghilak sa kaguol, apil nas Marta, mihilak siya. Og importante kay ning paghilak sa Ginoo. Dili kabubuton sa Ginoo nga mamatay ta. Wa sa gid siya plano ana. Kang kinsa man ang kabubuton nga mamatay gitang tanan. Ibaw mo kinsa nang kabubuton? Wa usahay ra ba pasangin la na tong Ginoo? Kabubuton na sa sala. Ang sala mo'y nagdaan ng unang kamatayon. Nya kay ang sala ni amas kalibutan, patay gitang tanan. Kinsa ninyo dinhi ang way sala ta sa kamot? Pulos mo patyonon. Apil na ning ni isas kamot. Kay sadaan sad ni. Pero kay nihilak man si Jesus, nagpasabot, mibati siya, nakitang tanan na biktima sa sala. Muna sa unang pagbasa, ingon siya, akong ablihan ang inyong mga lubong. Inig-abli na ko sa inyong mga lubong, akong isulod kaninyo ang akong espiritu na buhi hangtod sa kahangturan. Nga diri sa atong ikaduhang pagbasa, miingon si San Pablo, ang espiritu nga nagpabuhi ni Kristo, maoras ang espirituha ang niak kanato, og maosa na imuhatag og kinabuhing way katapusan. Nya sa Ebanghelyo ingon si Jesus, ako mao ang pagkabanhaw, ang motuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Agi kaduhang lingi sa imong tupad, ing na naluoy si Kristo nimo. Ing na ba? Ing na naluoy si Kristo nimo, kay mura naman na siyag na discourage, ay mamatay gideta. Naluoy si Kristo kanato. Mao na gaandam na pud siya og pagkabanhaw. Resurrection. Gaandam siya ikaduhang kinabuhi. Kaya ang una na itong kinabuhi, kana mang pagkatao na to, kanang sigihan na to, celebrate birthday, nga mahadlok na ba mong musulti sa pizza.
Birthday na ko ugma. Pila na edad eh. Secret pa kada. Isulti na nga ang birthday ni Father Siano, November 24, 1963. Ana, aron kibaw mo pilay akong edad. Aron mahibaw mo nga hapit na moabot na ako ang first death. Labaw pa mo diha nga mga tiwasuno na kaignaw. Pero kay gikaluy-an man tas Ginoo, gihatag niya ang Espiritu Santo. Pero ang kondisyon, kinahanglan mo tuo taniya. Kinsa ninyo dinhi ang mituo sa Ginoo. Tasa kamot. So kanang wa mo isa mga impernohono na natanan. Sawan, tagaan ta mog second chance. Sige, tagaan second chance. Basi pagbabago, kinsa dinhi ang motoo ni Kristo. Gamay na lang ang wa mo isa. Ang natog, wa mo isa. Sige. Kinsa maning motoo ni Kristo. Una, kinahanglan dili na ni siya mahigugma sa mga butang nga nias kalibutan. Matod pa ni Kristo, biyai ang tanan tungod kanako. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong kwarta. Taas ang kamot. Wa. Unsa man din. Anay nang isa, ana ra kutob. Pasabot ana, kay wa naman mo ana, pasabot ana, dipindi. Dipindi, og bati, atras, og nindot, ritso. Oy, mga buangon kay tas tanan. Kinsa ninyo dinhi ang nahigugma ni Kristo labaw sa inyong mga anak. Taas ang kamot. So, pwede ra gyud mamatay ng inyong mga anak, no? Total na amas Kristo. Kinsa dinhing mga bana nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang asawa. Taas ang kamot. Pasabot at ngano mahasta ang babae ni isa man na sa daybana. Babae kamo nga buangon mo. Bana akong ipaisas kamot. So na tulo kabuk ni isa. Pasabot ana, pwede ra gyud mamatay ng inyong asawa. Total na amas Kristo. Kinsa dinhi ang mga asawa nga nahigugma ni Kristo labaw sa ilang bana. Sa kamot. Wa kay klaro. Pero dawayo sa ni ana ra ko to. Pasabot, pwede ra ginagmangabit ang inyong bana. Total na amas Kristo. No. So ang nahigugma ni Kristo, dili na gyud magulanon, dili na mabalakon, pirming relax. Mao na. Kaya nga naman, biyai ang tanan, higugma as Kristo. Ikaduha, kinahanglan mahigugma tas pag-antos kuyog ni Kristo. Kanang pag-antos mga igsoon mao gid nay makasantos. Antosan ang imong naong, masantos ka. Kiskisi na imong kilay, maimpirno ka. Antosan ang imong buhok nga giuban, malangit ka. Kolorin ang imong buhok, maimpirno ka. Antosan ang imong naong nga lagom-lagom kay Pilipina man ka, Pilipino man ka, malangit ka. Paputian ang imong naong, maimpirno ka. Antusan ang imong kahidlaw anang imong uyab nga lami na jud kaing tukhangon. Kay kun imo nang buhaton, maimpirno ka. Pero di na nimo hikap-hikapon, malangit ka. Saan? Okay? Okay ba dili? Antusa ang pagpalit og slat kay malangit ka. Ayaw palit, maimpirno ka. Salamat sa mga namalit na tong slat. Ako mong tagag-update ha sa atong SBF DAG. Ang niantos nato og palit, nakapalit na sila, niabot na as of yesterday og
11,129 ka slots. Pakpak. Sus. Napay daghang antusonon, napay 64,871 ka slots. Nya nindot-nindot na raba paspas kay trabaho nato sa atong kumbinto, giapil pa dag trabaho atong drainage sa tubangan. Sige, atong tan-awon kadiyot ang update sa atong trabaho dias kilid kay di man mo kalantaw dito tanan. Paspasa ko na dong. Hapit na makompleto pabarog ang tanang mga haligi. 19 man ang kahaligi tanan. No, nalibot na ang atong area sa hall, gid nga area sa Tukoron na building. Okay, sa atong pakpakan ang naghimo sa video, labaw na gyud ang nagtrabaho. Salamat kayo niya sa ato sang special slot sa God's protection, healing and joy para sa atong pista og sa Holy Week. Nahalina na punta og 5,966 ka slots. Pakpak yapon. Salamat. Anaapay 39,034 ka slots. Kanunay gid natong i-update kay kining mopalit og slots, mao ni ang pagsunod ni Kristo. Kita mga igsoon, gipalit sadta ni Kristo, ang tawag ana gilukat kita ni Kristo, gikan sa kamot sa yawa, gikan sa kamot sa sala. Iyatang gilukat. Unsa may ang gipalit? Wa siya mopalit pinaagi kwarta kay pobre man siya. Iyatang gipalit pinaagi sa tulo sa iyang dugo. Kada to sa dugo ni Kristo, one slot to siya. Nagto ang iyang dugo. One slot. Kitawa na taniya hangyuang nga mupaagas patag dugo. Igo na para nato ang pagpaambit sa atong mga grasya ngadto sa uban dinhi sa simbahan o sa mga nanginahanglan. Sama ni Kristo ang tanan nga naa niya iyang gipaambit. Simbolism ani nga gusto ni Kristo nga magtinabangay ta. Paggawas ni Lazaro sa lugnanan na ay mga bugkos ang iyang lawas kay puston manas una og bindahi ang patay. Unsay giingon ni Kristo? Badbari siya sa mga bindahi. Og sayang ingon og palakta siya tagai og kagawasan nga mulambo. Daghan sa ato mga kaigsuonan karon, labi na sa mga kabos gigapos in taon sa tumang kalisod. Wa badbari giulipo na hinoon. Basin ang imong anak wa na nimo palakta, inigdayong lakaw day kag ingon pantay ka na. Palakta. Imong bana gustong mo adto silingan katong mubog short, basig imong kasaban, palakta. Imong asawa basig gustong mo kuyog spare, nya ari mo higda tipon spare, palakta. No. Sabot set free. Tagai og kagawasan. Kaning pulong Lazaro gigamit sa ni kausa ni Kristo sa paghatag o comparison sa kinabuhi. Adunay dato nga porting kaon sa iyang bahandi, sa iyang pagkaon, samtang adunay kabos nga ginganlag Lazaro sa bakba sa iyang pultahan, nangayo og mumho sa iyang gikaon.
Ang Lazaro di ay pasabot kabos o nanginahanglan. Imong tupad lingia ing naay Lazaro sa inyo. Naay Lazaro sa inyo. Kanang nanginahanglan ba? Basin kamong mga bata, ang inyong ginikanan nanginahanglan sa inyong time o sa inyong pag-abag. Sige lang mo ng cellphone, sige lang mo ng TikTok. Basin sad, mga ginikanan ng inyong anak nanginahanglan sa inyong pagsabot o sa inyong pagsuporta sa ilang mga ambitions kinabuhi. Sige lang mo yaw-yaw, sige lang mo yaw-yaw. Basin o niya kamo, nanginahanglan sad mo, nga di na mo papalitog slot sa pare. Yang pare, sige lang yung baligya. Ako mong iset free. Ako mong ingnon, ayaw na lang mo pamalit kung gusto mong muadtos impierno. Pero kung gusto mong malangit, kuyog ta, mamalit na ta. Slot pa more. Di ba? Sige, manindog na ta. Usa sa problema sa atong nasod karon kanig yung kagutom. Mao bitaw nga adtong 2022 pag-ingon gyud sa unit team nga kung makalingkod sila 20 pesos ang kilos bugas usa gito sa sikat kaayo nga saad nga nakatabang nga mo landslide ang pagbutar sa mga tao sa unit team. Natuman bang 20 pesos? Natuman atong niaging simana. Pero kadiyot ra, pag May 1 ra, or May 2 ba to, karon nawa na po siya. In short, wa matuman. Kay kaning kagutom, usagid ni di ay sa gustos Ginoo nga ma-address. Sa Team Marcos o sa Team Duterte kinsa Manila sa atong paniid sa ilang pagpangalagad kay pulos-pulos naman na sila nakapangalagad kinsa Manila ang nakapaarang-arang og jutay nakasulbad-sulbad sa problema sa kagutom. Team Marcos o Team Duterte atong butaran kadtong naay klarong gibuhat nga nakapaarang-arang sa pagsulbad aning kagutom labi na kita mga Filipinos. Mabita na panahon sa eleksyon usatas mga nasod top notcher pagyod kusog kaayo aning kanang hatag panahos eleksyon o vote buying. Lain-lain lag paagi ang atong vote buying. Di kay takakita ani nga mahitabo ni sa eleksyon sa Amerika, sa Japan, sa Singapore o uban pang mga nasod, Germany, France, dili kita kadungog ana. Na atingali pero di gyud rampant ba. Dili parehas diri nga ultimo elections barangay kapitan o barangay konsehal na agyapon tay madunggan nga ingon ana. Nya moingon gyapon ang mga tao ba, depende sa ihatag. Pildis ko ano ngano man. Yan. Sinyas dayon. Di kakadaog ug wa kay ana ana luoy kay no luoy kay ta ona si Kristo ni offer kadtong inyong gikaon nga mana didto sa kamingawan bisag nag-uwan to gikas langit dili to mo'y tinuod nga pan nga gikas langit kay gigutom ra mangyapon mo sige ra mangyapon mo pangitag kaon gigutom ba. Sige gyapon pangita. Ngilingay mong tupad. Ing na mamahaw ka karon. Mamahaw ka karon. Mamahaw ka? Gahapon, namahaw ka. Namahaw ka gahapon? Oo, nya karon mangita na sa kagpamahaw. Nya inig paniod to, mangita na sa kagpaniod to. Sa ato mga Pinoy, naamagitay generally tulok ka meals nya mangita pag yung snacks nya sige lang kitag pangita na kada adlaw sig pangita sa ato pa kadang atong gikaon
Dili na tinuod nga pan sa kinabuhi. Kay matud pa ni Hesus, kung makakaon na mo aning pan sa kinabuhi, din agyod mo gutomon, di na mo uhawon. Ana, din ata mangitag pagkaon. Dili na nahimuon na tong problema ang pagkaon. Basta ang atong gikaon mao na ang tinuod nga pan nga gikan sa langit. O kinsa man ang pan nga gikan sa langit nga magwagtang sa atong kagutom o sa kauhaw, iyang gi-offer ang iyang kaugalingon. Siya, ako ang pan. Hilingya imong tupad. Ing namutuo ka na. Mutuo ka nga ang mukaon sa Ginoo di na gutomon, din auhawon. Tuo mo dili. Kinsa dinhi ang mutuo ta sa kamon. Kana siguro yung mutuo ha? Okay. Okay kayo. Sobra de sa majority kita. Ana, nakaron ang sunod pangutana. Ganahan pa ka magtigom o kwarta? Ganahan ka magtigom o kwarta? Kinsa dinhi ang din agyon magtigom o kwarta ta sa kamon? Hawa na ni isa. Ang ni isa sad katusang wa pay income. Magtigom gani kag kwarta, ang number one rason ana unsa nalay kan-o namo. Ana. Muna sa amahan namo ang gisulti diha ni Kristo, giingnan kita niya pagsulti ang kalan-o namo, addressing to the Father. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasabot ang ato di ayong source of food mao ang Ginoo, dili ang kwarta. Muna ayaw na lang pagtigom og kwarta para assured ka nga naa kay pagkaon matag adlaw, kay gi assure na sa atong langit nung amahan. Pero kay wa man ta mutuo ana, hasta pagani ang atong pagpangayo sa Ginoo, usahay sayop na. Kay moingon ka, Our Father in heaven, give us this day our daily bread. Ang ato litukon, ang kalan-on namo sa matag adlaw, pero ang imong worry, ang kalan-on karong simanaha, ang kalan-on karong buwana, ang kalan-on karong tuiga. Di ba? Muna atong yun ako na. So usba na lang ng imong wordings, ang kalan-on namo karong tuiga, ihatag ka namo karong adlaw. Ikaw niya, usa man ni mga usa ka to, tigomon ako ang sobra. Nang gusto din ta magdato. Tigomon kay para ni sa akong future. Para ni sa future. Para sa future. Siging tigom para sa future. Nagdepresyo na tungod anang iyang anxiety about the future. Lain na sang lingi. Ang di mo lingi, dili Diyos nun. Lingi ako na imong tupad. Nawa ka mabalaka para sunod simana. Nako no. Wa kay kabalaka para sunod simana. Pangutan-on nato kang atong mga nidagan karon pagka senador, pagka gobernador, unsa pa nang uban diha, congressman, mayor, konsihal, ato kuno silang pangutan-on. Wa ba sila mabalaka para karong sunod simana? Nabalaka sila wa. Kanang nabalaka ay nalang nagbutari. Nga naman, kay mabalaka man na magtigom gyud na, ang resulta makalingkod na ang ilan na sang kabalaka sunod eleksyon. Mo na iniglingkod pa lang nila, magtigom na. Magtigom kay para sunod eleksyon, kay mudagan pa man na sila, na sila'y pundo daan. Pero kaning mga taong dili mabalaka para sunod simana, unsa may mahitabo og molingkod na, magsige ra nagpangalagad. Tumano nila ang ilang mandato. Dili na maghimog ilang kaugalingong desisyon. Ang mandatos mga tao mo ilang tumanon. Dili na mabalaka kung mudaog pa ba sila dili. Ang ilang importante, amo bang na-deliver ang serbisyo nga maoy gihuna-huna sa mga tao nga nung gibutaran mi pagka-senador, pagka-congressman,
pagka-gobernador, pagka-mayor, pagka-board member, pagka-konsihal sa lungsod o sa syudad, amo bang na-deliver ang gikinahanglas mga tao? Dili ang gikinahanglan sa among lawas. Muna, si Kristo nagpakita nga kung ato siyang dawaton, sundo na ginato ang iyang style. O kinsa may unang nakasunod sa style ni Jesus? Ang mga apostoles. O usa ni ana ang gipili sa mga apostoles nga dikon, si Esteban, nga gihisgutan sa atong unang pagbasa. Si Esteban, wa maghunahunag pagkaon, ang iyang ginahuna, unsa may gisugo sa Ginoo namo. Wa man moingon ang Ginoo, pagtigo mo pagkaon matag adlaw. Unsa may gisulti, panglakaw kamo ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Isangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang tao. Nya sa iyang pagsangyaw ni Esteban, naamay nasakitan ang mga leader sa ilang katilingban. Wa gyud mohunong si Esteban og sangyaw, sige lang yapog sangyaw. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang moingon, Pader, sugod karon din agyog ko magsupak-supak sa akong bana. Taas ang kamot. Asawa ba? Oh, sa ato pa di gid mo musangyaw. Ang sugo sa Ginoo sa asawa nga kinahanglan inyo gunang ipakita, mga asawa, sunda kanunay ang inyong bana, sama ang simbahan nagsunod ni Jesus nga iyang bana. Ngayon di man mo muisas inyong kamot, musupak kide mo sa Ginoo. Mo na, may ako mong tagaag second chance. Sugod lang karon, kinsa ninyo ang musaad na, Pader, isangyaw na nako ang may balita, ipakita nako sa akong mga anak, ipakita nako sa akong bana, isangyaw nako nila ang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, di na gyud ko magsupak-supak sa akong bana. Ta sa kamot. Arang-arang kay na ay mga nyamura bag nga uho siya. Ikaw mo isa ka. Magliningi ay pa, ikaw mo isa ka. Ayaw pangupya ang imong tupad. Kaya mo, hilig yung kayo mo ng kopya sa una, estudyante pa ta, mangupya. Karon ayaw nagpangupya. Imo ng konviksyon. Si Esteban, siya rang usa. Way kopyahay. Siya na lang usa ni atubang dito. So nang katibok tao ni ingon, animal ka. Usbarog sulti. Giing na nagyon ng Esteban, mga gahi mong ulo. Inyong gipamatay ang mga propeta, pastang laguta. Hasmag lagi sila, hapak og bato. Pero unsa may gisulting Esteban, didto gyapon siya nagsunod sa gisangyaw ni Kristo. Unsa may iyang gisulti? Ginoo, sa imong mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Unsa pag iyang gisulti nga sangyaw gihapon, pagdayon niyang kamatay, misinggit pagid siya with all his force or strength. Niingon siya, Amahan, ayaw sila pakasada sa akong kamatayon. Forgiveness. Di ba? Na siya. Gahapon, namatay ang ato dihang sagop. Nganla na siya Roko. Kaila kay mo anak dinhi. Namatay gahapon. Ang nahitabo anak niya di ay nianhin na siya dinhi na wa siya kay bawg, wa siya katug-an og diin gid siya gikan og kinsa iyang tinuod nga ngan. Nya kay lig-on man siya glawas, gianggaan sila Roko. Aw siya Roko kay kargador trabaho nya na timingan lang na disgrasya kay kuan ko na trabaho baka to nga kadang anupog galinganan sa anupog naapil siya kalunod naapil siya kalunod dito pag-abot nako diri maglingkuran na nas Roko diri sa Loyo magdag wheelchair magsig inom og kulapo masakito na siya hangtod pag after mga 2 years say kung kita niya diha wala na siya kahigdaan mo tong niingon ko himuan na tog balay kwarto nga gamay haron na siya kahigdaan na kilid ang atong
parkingan, grahian diya sa kilid niya. Hangyo siya nga naa sa ta siya CR, naa siya katre, naa siya kanang kalungagan, niya naa sad siya altar-altar, hangyo sad siya ana, o niya hangyo sad siya og kana ganing naa siya sounds, radyo. Palitan na tog radyo katong gamay og tingog, nagkasuod man sa to sila kato si nga tong foreigner, si Sean, katong dugay-dugay sa to nato, nagkasuod man sila kay partner man sila sa inom. Gipalitan siyang Sean og kusog og tingog. Muna kaduha sa to tingali diha nga nagpinal-pinal kanang maglisod na ginhawa di na mukaon, akong hilugan ini kasunod mga adlaw naglingkod naman sa Dirisluyo, nag-inom naman sa Kulapo. Ya, si Cafe ingon siya kaduha na sa kuno siya ni palit og lungon ana sa upa ko moabot dire kay wa na lagi anang himatyo na. Iya na lang kunong nahatag ang duha ka lungon ngadto sa lain kay wa man mamatay, kasunod si man nagainom naman sa Kulapo. Atong niaging adlaw niingon dire ako mga tao nga si Rocco Pader mura galisod naman nako di na kumuhilog, si Father Reid mo ipahiloga kay basig epektibo kay og muhilog ko ana basig kasunod si mana mo inom sa nagkulapo gihilogang Father Reid atong usang adlaw pagkaingon ugma epektibo kayo. Anang ako lang ning gisgutan kay si Rocco, grabe iyang pag-antos niya. Wa siya matawag o ginikanan. Wa siya makahibaw kinsagid siya. Ang iyang pag-antos, nakit-an as Ginoo, gihigugma na siya sa Ginoo, anak siya sa Ginoo. O ang iyang pag-antos nga iyang gidawat o gipuy-an hangtod siya mamatay, para nako, mo'y dako kayong assurance nga di siya pasagdan sa Ginoo. Kining pag-antos mao gini ang mouthpiece nato ngadto sa Ginoo. Kay sugo man na niya, take up your cross. Wa gito magbalibad si Rocco, wa gito mamalikas diha tungod siyang pag-antos nga maglisod siya glakaw, di siya hapit kabarog, di siya kakuan, di gito siya mamalikas tungod ana. Musyagit lang siya sa kasakit usahay, pero di gid mamalikas. Muna doon na ganitay pag-antos, ingna lang yun sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Niya kulatahon na kasi imong bana, ingno na mo, ayaw siya pakasad Lord. This cannot change my love for you. Or kulatahon ba kasi imong asawa, yaw-yawan pag yung kag tamas ginhawat, tamparuson pag yung ka, ayaw kasuko sa imong asawa, ingna lang pasaylua siya siyang nabuhat, Lord. Maunay gustos Ginoong isangyaw, maunay gustos Ginoo nga atong pangitaon kada adlaw, dili ng pagkaon. Unya kunaan na tanang batasan na kusog na kita manghatag og pagkaon. Nya kay kusog man ta manghatag og pagkaon, dubli-dublihon sa Ginoo ang iya sang ihatag nato in return. Di na ta magsigig pangitag pagkaon. Pero magsigig tag pangitag pagkaon para sa atong kaugalingon, mawad-an na noon tag pagkaon. Kaya nga naman, mahimo naman tang self-righteous, self-centered. Muilog naman tas uban. Muna ang ato mga politicians karon na kusog kay mo pakaon silang kaugalingon, piligrong mga pildi na sila. Nga naman, kay hilasa naman ang mga tao nila. Pero kana mga tao, mga politicians, mga leaders nga kusog kay manghatag, bisan pag sila gidaog-daog, bisan pag sila unsa pa na dihang gipangbuhat nga injustice, sige lang yapog hatag, kana maunay teknik nga mudaog ka. Hain man ron nila kaha Team Marcos or Team Duterte ang dunay batasan sa pagsigig hatag, dili magsigi og pangayo para sa kaugalingon, maunay atong butaran. Haron siguro kita nga Diyos nun ang atong gibutaran, dili kalibutanon.
Pipila sa mga pagtulunan na atong makuha gikan sa atong pagbasa og sa ebanghelyo og sa kasaulugan nato aning Easter season. Una nga ang kalipay makab-ot ra gid nato diha sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang makawagtang sa atong kasubo mao ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kanabang makakita ta nga natuman ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kasinatian. Ug ang ikatulo, kanigyong makapakita sa Ginoo kinigyong Eucharistia, kining pagpikas-pikas sa pan. Lingiyay mong tupad ing na kay kaguol karon, na kay kaguol naawa kun wa jud kay kaguol, wa ka maguol sa imong utang, wa ka maguol sa imong health, wa ka naguol anang imong mga anak, imong mga kauban sa kinabuhi, wa ka naguol sa imong trabaho. Congratulations, pasabot suod ka sa pulong sa Ginoo. Kay kining duha ka tawo naguol sila, guol kayong galakaw, frustrated, disappointed sa ilang mga expectations, di ba? Kasagaran yung makapastress nato kana magyong dili matuman ang atong expectation. Mao sa nay gawas nga makapaguol, usahay makapalagot sa nato. Unsa may imong expectation sa umaabot nga eleksyon? Saban, nga mo arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas o mo grabe inig humas eleksyon? Wa gi nangandoy nga mo grabe ang atong problema karon oy. Mangandoy ta nga mo grabe kamahal ang palaliton, mangandoy ta nga mo sakag maayo ang presyos bugas, gasolina, mo saka ang rate sa unemployment inighuman sa eleksyon. Dili na mo'y pangandoy nato ang ato expectation nga inighuman sa eleksyon na anay mutubag musulbad sa ato karong giatubang problema, peace and order, kaning drugas, kining crisis sa employment, crisis sa financial economic crisis, kining crisis sa relasyon sa atong mga leaders nga kaniadto amigo sila karon na nag-away na. Masulbad unta ni inighuman sa eleksyon. Mao nay atong expectation nya kinsa may angayng butaran ron sa eleksyon para masulbad ang atong mga problema dili mo grabe. Kinsa man, Team Marcos o Team Duterte? Ikay pili ana, maobitang doon natin pinili ay kay kanya-kanya tagpili. Unsay na feel nimo kanay sundan. Og tan-aw nimo kaning Team Marcos mao ni makapa wagtang sa atong makaparang-arang sa atong kahimtang, kana mo'y butari og ang tanan nga naa diha ng maong team gikan sa senador hangtod sa konsihal, kana mo'y kuane, kana ganing butari. Og tan-aw sad nimo kanisang Team Duterte mao sad ni makaparang-arang, kana say butari gikan sa senador hangtod gyud ngadto sa konsihal, di ba? Unya kun kinsa toy kay demokrasya man kinsa toy daghan og nilabaw ang ilang gidaghanon sa pagpili, kadtoy atong tahoron dili daoton. Tahoron ba pananglitan inig-ending nakapili ang mga tao kinabag ang Pilipino tuagid sa Team Marcos or sa Team Duterte, atong respetuhan. Mo na Diyos nung eleksyon, dili ta magbuot-buot. Kita lahi man ta dinhi sa Pilipinas, inighuman sa eleksyon ang napildi magsigig daot sa nidaog. Nya ang nidaog sad magsigig sa opres sa napildi. Hasta paganing kapwa niya ni daog usahay iya pa maganing lutuson.
Di ba? Inana ta, murabag dili matapos ang atong eleksyon, dili matapos inig-proclaim kinsay winner. Tuloy ang laban, mao nay atong kasagaran isulti. Dili na unta na mao, nganong magsige pamantag laban. Tuloy ang samahan, tuloy ang pagkakaisa, tuloy ang respetuhan. Ang sasakto ba ning akong Tagalog? Human na ang eleksyon. Ang problema lang kung tikason ang eleksyon. Kana mo ituloy ang laban basta na ay panikas. Nya, duha ra man giroy main nga tikas sa atong eleksyon. Vote buying, gidili gina sa atong election code, o kaning dagdag bawas, gidili gina. Pero naagyoy mo attempt ana gani karon porting gubuta sa atong OFW nga nang ilang butasyon nga online. Daghan ang ni question, daghan ang ni file og complaints. Kana sa OFW pala na inigabot ka sa 12 sa ato na dinhing national election. Unsa na sad kay problema ang moabot? Mao ni ang katong kumilik, atong hangyoon kay sila man mo gi in charge ana. Kanang satisfying ang result gyud unta mga kumilik. Satisfying ba to each Filipino? O di man tingali tanan, at least the greater majority of Filipinos satisfied sa resulta sa eleksyon. Dili mo abot ang kilay. Dili magsigi og ngano man to. Ano ba? Sa inyong paminaw, nakakaroy tika sa eleksyon o wa? Kamo na ihukom diyan niya. Magampo tana. Maningkamot sa tagbantay. Maningkamot taog pahaluna unsaon pagbutar. Nganong ako maninggisgutan tungod kay ang pulong sa Ginoo nga makapahupay nato mao gyud ang kamatuoran. Muna si Hesus sa dihang naguol kay kini mga tawhana kay ngano kunong namatay si Hesus nga ilaon tang gilauman nga mao'y muluwas, ginganlan ni Hesus, ningon si Hesus, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Kanabitan gisulti sa pulong sa Ginoo. Unsa man na siya? Kamatuoran man na. Nya kun ato na ganinang tuison ang kamatuoran, ilisa na tugbakak, diha dapita, mahimo gitang buang. Lingay mong tupad. Ing na, wa kay mga kabuang. Ing na ko no. Sa ato pa di ay, kung ang color sa imong buhok itom, unya imong gipablan, binuang day na. Nganlan ka ni Kristo, pagkabuang gayon nimo. Kaya nga naman, nganong imo nang ilisan ang kamatuoran? Sa ato pa, ikaw bana, unya nangabit ka, buang ka, nagpakabuang. Nganong ilisan man nimo ang kamatuoran? Nabana man ka, nganong atom jud ka atong kabit? Ikaw pare ka, nya, ang imong kamatuoran nga, madre mo imong partner, nya mangita gyud ka dihag biyuda or parisyoner, buang ka, i-partner ang madre. Nya unsa may partnership sa pari og madre? Kinabuhi sa kasantos, poverty, celibacy, obedience. Ana dihang among partnership. Pero kami say magunay-unay og binuang ang mga buang. Di ba? Ikaw usa ka kapolitisyan, senador ka, or congressman, or presidente sa Pilipinas, nya kusog kay ka mo diktar sa mga Pilipinos ug unsay buhaton ang imong yung gusto mo imong ipatuman,
nagbinuang na ka. Nga naman, you are supposed to obey the Filipinos. Dili ka mao'y mo diktar, nya imo pa yung tuison ang balaod. Di ni mo sundon, tungod lang kay ikaw mao'y kunuhay, gituboy sa mga tao. Kanang imong mandate isip presidente, vice-presidente, unsa pa na diha, senador, apil na sa mga kabinet, mga appointed positions, mga secretaries, undersecretaries, hangtod sa katapusang barangay health worker, mga empleyado mong tanan sa mga Filipino people here and abroad, employees mo, sulugoon mo, mabitang perti ninyong pangumpanya karon, perti ninyong lamano-lamano, kunuhay, kaon-kaon pa mo anang mga pagkaon, ngawa ninyo ganahi, hilas kay mostanan, kamong uban. Tungod kay nang-apply mo, nang-apply, o kining among pagbutar, matag usa ka Pilipinos, maoy nag-signify nga ako kang gidawat, isip maoy mo alagad sa Pilipino, dili aron mo oppressed og mo daot og mangawat sa pundos Pilipinas. Ayaw to isa ang kamatuoran, kay ang pulong sa Ginoo gusto gyud nga kamatuoran. The truth will set you free. Nakaron muna diri sa atong unang pagbasa, way kwarta si Pedro og si Juan, nisod sila sa templo, naay nangayog kwarta, nagpakilimos, bakol, nagpakilimos, way kwarta. Unsa may gihatag ni Pedro, ingon siya, kami wagin may kwarta, pero tagaan ka namo, sanian namo, ug unsa may naa nila, pulong sa Ginoo, si Kristo mismo. Kay si Kristo man mo ipulong nga nagpakatao. Ug unsa may gibuhat ni Pedro, sa ngalan nining maong pulong nga nagpakatao, sa ngalan ni Hesukristo, tindog ug lakaw. Nakalakaw Hoy tubag. Adi ay mo kasuko kanang kuan ba kanang tubag lag tinarong ba. Nakalakaw. Kadtong iyang paglakaw, mabayran tong kwarta. Why amount of money makahatag atoy? Sa ato pa di ay, ang pulong sa Ginoo kung atong puy-an, labaw pa nas kwarta. Muna muhangyo ta sa atong mga politicians, ayaw mo sigig kahangol anang kwarta. Kamong mga hangol o kwarta nga mga politicians, hunungan na kay makadaot na sa atong nasod. Higugmaan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unya gamita ang kwarta sa pulong sa Ginoo. O na maayong buhaton. Una nga ang mga duha ka tawo nga naglakaw nga masulubon, nalipay sa dihang matud pa nila murag na ako noy nagdilaab nga kalayo sa dihang na malandong na sila sa pulong sa Ginoo. Ilan ang gisaysay ang pulong sa Ginoo. Ang butas, ang bakol sad naglukso-lukso, nagdaig sa Ginoo sa dihang niipikto ang gahom sa pulong sa Ginoo diha niya. Si San Vicente Ferrer naggamit sa pulong sa Ginoo. Daghan kay siyag milagro nga gihimo. Apan giunsa niya paggamit ang pulong sa Ginoo diha sa pagpaubos. Sama ni Pedro niingon wa mi kwarta. Ni angkon ba? Wa mi amo. Ni anamo ang Ginoo. Ang ato sa duntang mga politicians, kamong nidagan labi na gyud mong mudaog puhon pagpaubos. Ayaw mo pagpagarbo kay makadaot na sa atong nasod. Bisag unsay imong posisyon nga nakabot, ayaw pag-ingon nga worthy ka ni ana. Na timingan lang nga ikay gibutaran sa kadaghanan. Pero dili ka angayan ni anang maong posisyon. Without God, we are simply nothing. Ako sa akong pagkapari, ug wa gyud Ginoo, wa gyud ni kapuslanan. Kining akong pagsigig baligyag slat, wa gyud ni kapuslanan.
Muna ako, sige radyo kong hangyo sa Ginoo. Lord, hikapa in taon ang kasing-kasing aning akong gibaligyaag slat. Kaya ang amo rabang God's healing and deliverance power, 41,000 pa ang wa mahalin, tag 100 pesos. San Vicente Ferrer, tabangi in taon mi ani nga mahalin ni kay gamitonon raban ni karong pista. Sugod na raba ugma ang nobina. Ana, niya mag-uol ko ana. Dili. Og di ni mahalin unsa may itong buhaton? Ay tuloy ang pista. Wa na tay hikay, wala na nang atong mga gitawag og mga mga bugas nga tag 5 kilos ato na lang sa tong i-cancel. Kay nagsaligra man ta sa inyong pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Gilinga imong tupad ing na abli na ka. Ing na ba abli na baka. Ay mo pagtugtog diha abli na. Maura ba na inig hisgot na tugslat daig tugtog. Ana aron dili ka bati. Nya inig abot na sa panginahanglan og makanser na din agid ka to. Ginoo sig pangayo. Makat-on unta tag pikas-pikas. Kamao sa tang mupikas ug muhatag. Kanang inyong 500 kuha ila nag 100 god ipalit tinig slat. Ug na kay 1,000 kuha ilang kuno na siya og 200 ipalit dirig slat. 800 lay imo. Nyag naa kay 3,000. O gusto nimo ihatag tanan 3,000. Congratulations. Kay gani si Pedro ug si Juan way kwarta pero nakaayog bakol. Si San Vicente Ferrer way kwarta pero nakahingilig yawa, nakapaayo pag hundreds mga miraculous healing. Mother Teresa of Calcutta way kwarta pero nakapakaon og more than 100,000 people, children every day hangtod karon. Nga naman dili man ang kwarta mo'y atong security, ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao. Nya kun naa kay kwarta gigamit nimo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, sama ning atong buhaton karon sa pista, manghatag tag pagkaon, muhatag tag mga kalingawan para manindot ang atong pag-celebrate, mulig-on ang atong pagsinabtanay, kana nindot kay na. Karon ugma pista sa ato dinhing proper San Vicente Chapel kay katapusan man ang Huwebes. Ambot kag nag-andam na baron sila sa ilang mga lutuonon. Di mo na atong buhaton ugma manim ako bitang ipadungog-dungog kay nasa atubangan ang uban. Mga tot as ilang balay na kay mohikay man gid na naa. Hain to murag dako-dakong utbos aso adto ta didto. Aron ta magkahiusa. Nadi ang kapilya ay kilid ugma ng ilang pista. Alas 10 ang misa panimba mo didto. Unya kada na katapusang Huwebes ang ato sa dining parokya kada ikaduhang Sabado magsunod na sa siya. Perting hiusa ta ana nya ini ka kuan Birnes ikaduha na tong nobinaryo dinhi naasad tay Jubilee of Teachers and Students. Mga maestra na to o mga estudyante diha naa sila inay. Ini kasabado Jubilee of Culture. Natay cultural dance kanang baile tibuok. Kamong mga wa nay ngipon, mabalik mo baile. Ang iparis kato lang sa galisod og lihok kay mo la sa tay kan bay na. Baile cultural. Unya ini kakuan asad, ini ka Domingo nasa tay Jubilee of Sports or Runners. Nasa tay running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Pulos nito mga Jubilee kay Jubilee year maron atong gipamutang ag Jubilee. Nasa Jubilee for kanang mga athletes, Jubilee for youth, Jubilee for drivers. Nindot haron ta magkahiusa pero di mo mopalit aning atong slot, posibleng makancel ning tanan.
Kaya nagkinahanglan manig mga budget. Nasa jubilee for the poor. Kanang atong pagpanghatag og bugas na moabot nga nag mga 3,000 to 4,000 ka 5 kilo packed rice. Ana, ato na ipanghatag. Humanday jubilee of parishioners. Inig pista na nato din nata dihay gitawag og baryo pista. Magdungan tag pangaon tanan. Kansilon tanang tanan kung way kwarta. Di ba? Pero mamalit mo sa slat, hurot ni celebrate og maglukso-lukso tas kalipay. Ana,